Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tagualan ko niyo sa pangan nga Ann, hingkod ang pangidaron, minyo ug may usa ka anak. Taga Zamboanga del Norte. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa pagpakigrelasyon sa akong manghod nga taguon ta lang sa pangan nga Kate. Usa ka minor, 16 anyos pa lang siya. Ug ang iyang uyab nga 19 anyos nga tawgon ta lang sa pangan nga Daniel. May nadiskubrihan man gud kong chat nila nga wa ko makauyon. Aron ni hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kasa naman sa Dennis si Kate Ann. May isugo unta ko. Nalaagan na ginabataa sukad lang nakauyab. Unsa? Unsa'y nakauyab? May uyab na day si Kate? Pinakog na ibaw ka na anak Kay maganihan usahay man ng iyang kuyog nga iyang uyab. Yakuno ng classmate. Uy, wa ko mahibawang may uyab na day na Kate. Oy, asa man adto ba? Way laing medyo mas maguwang pa nilang grupuha sa mga classmates niya Mautoy uyab ni Kate. Katubagan ng taason ba nga medyo dauton. Unya, kilas man lihok-lihok. Buguyon. Uy, di tamo sugot nga mag-uyab-uyab si Kate ana ha? Kabata pa niya, nag-uyab-uyab na siya. Kamuloy sulti uy. Kay kausara ba nga gisultihan ko na. Niingon sad na ko ay ngano kuno kung ako sad sayo na minyo. Pero maayo man ko kay na minyo man kog tarong. Pero ambot ng uyab ni Kate kung seryosohon ba na siya ana. Kay nakitaan ko man sad na nga may laing kuyog nga babae. Uy, di na mahimoan. Badlongon ta ka na Kate. Bata pa kay siya kung simba kong mumabdos ng bata Advances at kay mong mag-isip, uy. Unsa Kate, taro nga migtubag ha. Kay makalagot man mo, bi. May uyab na ta, mabdos day dayon. Uy, kisay nahibaw, nga nagsige naman day mo kuyog-kuyog anang imong uyab. Mauday nang dili ka na mapirmi din hisbay, kay nang uyab naman day kanya, magsige na mo kuyog-kuyog anang imong uyab. Ang agdi ko mukuyog nga uyab man mi. Uy, Kate, taro nga sa nagtubag si mama, uy. Tusa kada. Kay nagsulding mama sa. Kay naglantar rami sa imong kaayuhan, day. Nagsulti. Sa? Naibaw na ko sa imong isumpay. Kay sayo kong naminyo. At least, Kate, wa ko maparesa ng uyab ni mo nga bisan asa ka lang dadun. Naminyo kong tarong, no? Mukha sa ninyo, eh. Asa kong madyol, eh. Awa rama. Awa. Manay batasan bataa. Nagibiyaan lang ta. Tabangi kong ukoy-ukoy ang bataan. Kung unsay kalihukan nila anang iyang uyab. Panidaan ko niya na sila. Kaya wag yun ko'y salig anang iyang nauyab, Asan sa kaning manghod na ko ay wala naman sad sabay. Nagkuyog na sad to siyang uyab. Mupay pandemic, laglaag sa nibataa ay. Sanahan, masig makitaan ko na sa lang grupo sa mga barkada. Uy, muragusan ni sa classmate ni Kate ay. Dang! Psst, Dang, kadiyat lang. Ngano, ate? Kita kang Kate? Di ba classmate man mo? O, te. Magsige man sila kuyog ni Daniel, te. Daniel? Ang uyab gud niya. Daniel de iyangan? Doon kita ka bang nagkuyog sila ron?
Basin tuwa silang Daniel, te. Unsa? O baka ha, basin ni check-in sa tunduha. Ha? Usa ni check-in dong? Ako manghod? Sige, gi-check-in sa iyang uyab. Daan akong way salig sa nauyab sa akong manghod nga mas magguwang pa niya og edad. Ako nahibawaan nga 19 years old na di kining uyab sa akong manghod. Samtang ang akong manghod 16 anyos pa lang. Unya, Kalang jud kag istorya da. Diyos kung gusto jud kang pagasapan ko ni mong mama da. unsa ta kag istorya? Nga imo mang classmate ang nagsulti nako anak. Tuo magato niya eh. Nga may kasuko man to naman ni Daniel. Kaya nanguyab man sa to nako. Nya wala ko sukta. Unsa? Mong ayaw dayog tuo. Kung may magsulti-sulti ni mo. Nya dayon na ba sa kagpahabang mama? Papapil din kanilang mama Hoy, da. hoy, Kate. Kate, dili na papapil ha. Naglantaw lang ko sa imong kaayuhan. Kaya sa may kaugmaon ni mo ng tawana, oy. Kung simba ko mumabdiyos ka. May trabaho na ba na aron makabuhi ni mo? Isgot man ka na abot oy. Taka man lang kagyawit biya oy. Sa? Asa man din na padung, ha? Nga mo adto-adto ka naman di sa ilang bay? O bisag asa naman lang di mo magkuyukuyog? Sabad ya oy. Advance yung kayong mag-isip oy. Aw, sige. Sige, advance man ka. Paningkamuti lang ha. Nga dili ka masakpan ha. Di ta mo masakpan. Kay gipapanidaan bayak ang mama nako. Sa? Ay, Oh, ngano ka? Kalawom ko na itong panghupawa. tas naman ko sa akong manghod, oy. Ay, pasag din na, oy. Mura makagwa ka agi, ana. Awo bitaw, kagi ko oy. Pero lahi man kuman. Gipakaslan ko nimong daan o sa pataan ng mga butanga. Pero ang uyab sa akong manghod, ako'y salig. Tipo, oy, kinsa ng cellphone nga nas lamisa? Oh, mura kang cute mo na. Siya man to yung naglingkod yung ganina. Asa naman to? Murag das banyo. Murag isapot o kahilakon man to nga naglingkod ganina din ha. Murag may kachat. Mo ba? Oh, saan mo na nimong cellphone si manghod? Imo man nagikuha. Uy, ay panghilabot, oy. Minor de edad pa rin ako manghod, Armand. Kinahan namang hilabot pagyud mi sa iyang mga kalihukan. Da! Huwag yun ka masayop. Ang last niyang kachat din is messenger. Mayang uyab. Oh? Kumasahon? Mga sawa ka ba na ko, Daniel? Kaya basig mo mabdus ko. Tiyaw mo na, Arman. Oh, unsa ni? Ha? Oh, papadayon ako nabasa. Ano man, nireply ang laki? Oo, piyak masahon. Dili, Kate, oy. 6 lagi apas ko nimo. Palipas oras ba? Animal! Tanawara ko sa kabastos ni Tawana Armand. Giduwa-duwaan na din niya nga akong mangod. Nga usap pa kami noon, di dad. Ha? Ikiha ko ni... Gipabuwagan na mo sa kumanghod ang iyang uyab. Kay klaro naman kaayo sa ilang mga chats nga gibinuangan lang niya ang akong manghod. Apan, bisan kun buwag na sila, bastos paghihapon kaayo kiniog chats ngadto sa akong manghod. Naloy ko sa akong manghod kay gigamit-gamit na diay siya sa iyang uyab nga way planong mo seryoso niya. Ang akong mga pangutana mo kini mo sunod unang pangutana. 16 anyos pa ako manghod o 19 anyos ang iyang uyab ug may nahitabo na nila. Pwede ba namong makiha si Daniel bisan pa man og sinabutan nila ang mga nahitabo nila? Ikaduhang pangutana,
Kung pwede na mo ikiya si Daniel, unsay kaso? Rape ba? Tungod kay minor de edad pa ang akong manghod? Mapriso ba siya bisag wa magbunga ang ilang kanunay nga gibuhat? Ikatulong pangutana, minor de edad pa ang akong manghod, og bastos kaayo siya og mga chats sa akong manghod. Lain ba ning kaso niya? Unsa man kasuha? Asa man mimo dangog? DSWD ba? Kay minor de edad pa ang akong manghod? Ikaw pa to katapusang pangutana. May mga screenshots ko sa mga bastos niyang chats sa akong manghod. Og nga, sex lang ang giapas niya sa akong manghod og wa siya'y plano nga mga sawa. Igo na ba kining himuong ebidensya nga binuangan lang niya ang akong manghod? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ann. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako ang mohatag ninyo og tambag tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto legal. Of course, ang ato ang mga medical nga mga problema ug mga pangutana padayon nga ginatubag sa ato ang partner nga si Dr. Rene Obra. Mao na ay nagid mo pagdugay. Ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad gyud nga atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Okay, punto legal ta karong adlaw taga Zamboanga del Norte ang ato ang letter sender nga gipadala sa kiniyang akong suliran official writers page. Taguon nato sa pangalan nga si Ann. Si Ann ning suwat ni nato no sa ato ang kiniyang akong suliran official writers page no kay kabahin ko no na sa iyahang manghod nga iyang ipatago sa pangalan nga Kate, 16 years old, ug sa iyahang uyab sa una nga si Daniel, 19 years old, na amay nahitabo sa ilahang duha gibuwagan no unya ang nahitabo pagyod is nabastos no ang iyahang manghod. Di siguro na ayo nagbinata, puros man ni mga bata nagbinata tingali ni. Anyway, unang pangutana, 16 years old pa ang ako ang manghod ug 19 years old ang iyahang uyab. Naay nahitabo nila. Pwede bang makiha si Daniel bisan pa man ug magsinanay sinabutan nga nahitabo sa ilaha? Okay. Na usab na baya na ang ato ang age no sa kaning gitawag natong statutory rape unya with discernment na baya ning 16 years old. Sa mga nahitabo sa ilaha, depende gyud sa circumstances giunsa no ang pagpanghitabo. Sigon baya sa imuhang giingon, consensual no na ipagtugot, wa pugsa, wa lugusa ang imuhang manghod. Kung nagbuwag man gani sila, nagbuwag sila no, dili na ingon nga mabati na hinuon ang panghitabo tungod anang mga away nila no nga manag-uyab. Di na lang siguro tamudwell kaayo ana no kanang depende sa situation. Kung magtan-aw tag minor mang yun siya no and then of age ning usa na ay possibility, pero matuuhan ba basin ma-weekend tungod sa pangidaron niya no nga kasabot na siya sa iyahang binuhatan ug sa consequences anang pagpakikilawas ug sa fact pod nga ningon man ka nga sinabutan ang ipagkahitabua. So basin ma-weekend ta dihang dapita. Ang atong pangutana as always, kung mukiha taon say atong tumong, worth it ba? Timan nga sa pagkiha nato nga gi-rape ang imuhang manghod, ang dungog kay public man nga kaso, madungog na sa inyo, ang dungog pud niya medyo ma-tainted sad. Ready ba pud ta mo face ana nga consequences? Labi na nga kibawta nga dili gyud to rape ang nahitabo. Huna-hunaa og tarong.
Ikaduhang pangutana, kung pwede namong ikiha si Daniel unsa nga kaso, rape ba tungod kay menor de edad pa ako ang manghod, mapriso ba siya bisag wa magbunga ang ilahang kanunay nga gibuhat, kanunay manggani. So di jud kakaingon lagi ani nga rape, no? Pero that is the only case nga ako ang mahuna-hunaan kung mo file manggani mo. Rape yun kay menor de edad man siya, pero sigun sa akong giingon, base pud sa imuhang mga suwat, sa imong gisuwat, no? Ug sa imuhang gisaysay, sa imuhang kaning letter sa messenger, di man ko makaingon nga rape. Kay na may pagtugot sad sa imuhang manghod. So ako di good kayo ko mo advice nga mukihata. For the sake sa imuhang manghod, kay atua man ang babay, good, no? Atong protektahan. Dili na basta-basta manggod ang kaso nga rape, dungog sa babay ang ato ang gihisgutan ana, no? Unya, mas traumatic kayo na nga experience ang kanang kaso. Di na siya duwa-duwa, di na tiaw-tiaw, serious na nga proceeding. Magkinihaay mo, musukol ang pikas na ay abogado, magmaninuod man po ng abogado pikas, matraumatize na niya hinuon ang inyong manghod. Ako di ko musugot og ingon ana. Ikatulong pangutana, menor de edad pa ang akong manghod ug bastos kaayo siya og mga chat sa ako ang manghod. Lain ba ning kaso niya? Unsa man sang kasuha? Asa man nimo dangop? DSWD ba kay menor de edad ang akong manghod? Okay. Kana lahi na pod ni nga storya. Katong nahitabo nila, dili kaayo ko mo focus ato, pero kanang iyahang hulga, kanang iyahang pagbinastos, pwede kaayo ta kay naa sila'y former dating relationship, pwede ta makafile og kaso, dili rape, arita focus sa Republic Act 9262 or violence against women and children. Kanina man sila former dating relationship, nang basto siya, manghulga siya, bati ang iyahang mga text, pwede gunato siya makasuhan for abuse. Kana, diha ta focus kay tinuod man na ug naagid putay pruweba, naaputay basihan. Ako mo suporta ko ana kay di sa gumusugot nga ana-anaon pud pag-chat ang imuhang manghod. Ikaupat ug katapusang pangutana, may mga screenshots ko sa mga bastos niyang chat sa akong manghod. Og nga sex lang ang giapas niya sa ako ang manghod, wala siya'y planong mga sawa. Igo na ba kaning himuong ebidensya nga gibinuangan lang niya ako ang manghod? Kanang ingon ana nga mga text nga makapasakit, no? Makapatraumatize sa usa ka babay, no? Kabahin sa iyahang kaugalingon, psychologically, mentally, emotionally, abusar na. Pwede kayo na nato siyang mahimong basihan nga makiha nato ang katong uyab ni Kate, no? O katong si Daniel. So pwede gyud nato siya ikiha dihang dapita. Violence against women and children ang tawag anang kasuha. So pwede ta mukiha ana i-save ng imuhang mga screenshots. At tumus kapulisan, patabang pud sa DSWD kay menor de edad pa man para paghatag og giya sa pag-file sa kaso adto ta sa Children and Women's Help Desk sa pulis, dalha ang mga screenshots ninyo, ha? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga na amoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa, kiniyang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Sa kaawit. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga sukin tigpaminaw nining manan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi. Nining akong kaagi. Ako si Joffer. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga bigay ka ng may kapal. Rin akong nagdarasal, bigay ng may kapal, ngayon'y RMN
Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaaki ka doon? Makining sa kalalaki nga taga Manahaw Kataygan mas pati nga tumatatampo nagdasangan nga Jofer. Porma man kaayo ka do. Hasa man kuno ka paingon, ha? Mamisita ko, ma. Kisa pa mo pamisitahan. Si Sheila, ma. Si Sheila, kanang atong silingan nga gwapa. O, ma. Sugton kahakaana, Jofer. Mama, saboy. Wala may nun kong dili ni mo anak anang kalakiha, ma. Ako rin kong suwayan, ma. Ikaw. Nahala, sige. Paning kamot, basin paning makauyab ka. Maayo! Maayo! Ay, kinsa man ron. Ang ako rong amiga, ma. Si Marian. Maayo! Kadit lang yan! Niya lagi ka yan? Wa ko'y lingaw sa amo, good. Maong ni sorry ko din, he. Mulakaw ra ba ko? Asa di ka, Fer? Mamisita ko ni Sheila. Mao pa? Sige, mubalik lang unya ko kung mauli na ka. Hi, Sheila. Uy, Jofer, niya malagi ka. May tuyo ka na ko. Naalagi unta si... Wa ba ko makasamok ni mo? Okay ra, Fer, uy. Wa mas ko'y buhaton. Mayo noon. Unsa di mong tuyo na ko, Fer? Kining si... Bala nagmasuko ka na ko, ha? Musulti lang giko ni mo. Unsa lagi na? Sulti na good. I love you. Oh. Jofer. Mao na si... Sa una pag yun, ganahan ako ni mo. O karon lang ko makahigayon sa pagsulti ni mo ini. Jofer. May chance ka ko ni mo siya. Fer, napamidag kang mga babae. Sila nalipanguyabi. Ayaw ko. Sheila. Mao ba? Wa ka sukta ni Sheila? Ay, ambat eh. Wa may klaro ang iyang tubag. Ging na mahinoon ko nga salain ko niya papanguyabon. Namang ko yung mga babae nga ingon anak, good. Nga dili dayon mo sukot pa. Ako pa rin mo, no? Kung tinuod yung kang nahigugma ni Sheila, ayaw ko nungi. Basin pa digsugto na kaniya. Ma, tanawa ko nung ko. Gwapo na ba ko? Angayan kas imong t-shirt dong, angayan kaayo ka. Mama, oy. Ang ako pangutana kung gwapo na ba ko? Ay, si imong papa mo'y pangutan na ay. So, malaki ito, pinapil mo ko ninyo. Imong anak ay nangutana kung gwapo na ba kuno siya. Someday ka do, ha? Kanong purma man ka.
Kining mabalik ko sa pagpamisita ni Sheila pa. Oh, nanguyab ni ka ni Sheila. Oo, lagi pa. Pero wapa man ko niya sugtagod. Mabitaw nga nangutan ako ninyo kung gwapo na ba ko. Kay mabalik ko pamisita niya. Maglisod batag tubag na, no? Lakaw na, pamisita na, basi ba nagsugtur ka? Jofer, ni ano mas lagi ka? O lagi si, Unsa may mong tuyo? maurag hapon. Nag-follow up. Follow up sa unsa? Katukod. Akong ingon ni mo ba? Kumusta naman to? Wapaki ka maluin ako? Jofer, Maluin taon kasi. Sugtan ako. sorry gid kaayo. Pero dili gid ko musugot nimo. Pero, ang sa mga hinungdan si, kanong dili magika musugot ako? Mahimo ba, Per? Ayaw na lagot ko pasulti, ha? Sulti lang ko, kukod. Gusto lang ko may bawo. Sulti lang ko. O niya, dili ka masuko. Di lagi. Bantay, ha? O lagi. Nganong dili magika musugot na ako, ha? Sheila? Bati kayo kag naong good. Sheila? Tagay, bay, tagay. Bay. Tagay. Ay, kay palabi pa eh. Hubo na kay ka, oh. Ipisi na, naun sa medyo. Ikaw ba? Okay. Palabi ko sa mga eh. Inom tuyo. Ikaw eh, sa Gusto mga. kong mahubog. Gusto ko mahubog, bay. Kasi kita lang ko sige buhat na sila na ko. Muli kitili sa musugot na ako kay... Bati kay kunukog naong. Di ba ka batig naong bay? Naong rin depresya mo. Diba? Di mo may noong kong tiwasan? Padol na naong ni mo ba kita palusong ko na. Ikaw ba? Joke to ako, good. Joke to eh. Di ko gusto nga mag-uol ka ba? Sum ko eh. Nag-uol na ganay ko. Ikaw ba? Kalimti to si Sheila eh. Kitang babae nga kagusto gini mo. Paano magagusto na ako, bay? Kay bati kay kong naong. Tagay! Nais kong magpakalat. Sakitos kong uy. Oh. Higopin sa bawo o aron. Maulian na imong gibati. Marian. Hindi mo lagi kasama. Kinakabalita man ko nga, hubog ko no kay kagabi eh. Kaya nagmaoy ko no ka. Kaya wakasugta ni Sheila. Oo. O niya, nagutan man ko maong gihatdan ti ka. Sige na. Higupin ni aron maulian ka. Naman din sila sa mama. Si Papa. Tuwa man to sila kilakaw. Maong ikaw, gihuwat na lang ti ka nga mo bangon aron makahigop kag sabaw. Dali na. Jofer, Ma? nakabantay ko anang Marian ba? Pinangga kayo kaniya, nak. Ito lang na, Ma eh.
Gagmay pa mi suula kay mi ana. Ako pa ni mo, nakno. Mas maipagka na si Marian imong panguyaban. Kay sigurado gyud kang sugton, ana. Ma, Onya, kumusta naman ka? okay na gamay. Yan. Unsa man? Wa pag ka makamove on ni Sheila? Love paghihapon ni mo siya bisan og gibastad na kaniya? Bisag gisaway na kaniya? Mawa tingali ni kun dili na ko makakita niya. Nganong ipamukos man nimo imong kaugalingon sa babae nga way gusto nimo, Jofer? Nganon di pa ka manguyap sa babae nga may gusto nimo? Wala na makagusto na ko, Marian. Kay, bati kay kugnahong. Nasayop ka, Jofer. Bisan pa man sa mong hitsura, may babae paghihapon nga nahikog man nimo sa hilom. Ha? Kinsa man? Ako, Jofer. Marian. Gagmay pa lang ta. Ganahan ako nimo. Dili man taod ka nindo to kitsura, pero buotan ka. Og mo na hinungdan nga nahikugma ko nimo. Marian. Wow man nga. Ako ang musultiin nino, pero bahala na. Basta kay nahikugma ko nimo. Og andam kong dawaton ang tibuok nimong pagkatao. Marian. Higugmaon ka ako nimo, Jofer. Dili makalisod higugmaon yan. Abi ni mo, sakto ka. Nga naman tuod nga mag-antos man ko sa babae nga way gusto na ko. Nga nung ipamugos man ako nga akong kaugalingon sa babae nga igo ra kong sawayon. Pasakitan. Marian. Imaman ko kung gigunitan, Jofer. Tugbangan ko ang imong gipati na ako. Marian. Marian. Salamat, Jofer. I love you. I love you too, Marian. Hindi ko naman akalain na ang tulad mo ay aking makilala. Huwag ko magdahom nga makagusto din ako ang suod na akong hikala. Sa pagkakaroon, padayon nga ligon ang among relasyon. Dini na lang ko tubog daghang salamat sa pagtagad nining akong suwatan po. More power sa RMN.